ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Manaw sa kanimo. Gisaulog ron sa simbahan ang pista ni San Bernardo, abad ug doktor sa simbahan, Saint Bernard Abbot and Doctor of the Church. Natao ni siya niadtong 1090 dito sa France. Niya namatay po ni siya 1153. So mga 63 years old ni siya. Parihan is akong edad karon. Pero dako kay siya nahimo sa simbahan dito sa European churches tungod kay panahon sa pagkaaway-away sa simbahan, pagkabahin-bahin, siya mao'y tuyok sa tibuok Europa para pag-reconcile sa mga nagkabangi nga mga leaders sa simbahan. Atong iampo nga ngato untang mga leaders sa simbahan ug sa nasod mo hago para sa panaghiusa sa katawhan dili sa pagkabahin-bahin. Ang ato sa mga benefactors and donors nga nagsigig tabang nato aron nga magkahiusa ta o magmalambuon hatagan unta sa tinuod nga kalinaw ug kahusay ang ilang kinabuhi. Atong andamon ang atong kaugalingon sa pagsaulog niining misa, atong hinumduman o hinulsulan ang atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsulon, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy kami. Kristo kaluy kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangama alang kanamo, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Kaluy-an ta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. O Dios, mihimo ikaw kang San Bernardo nga abad nga nagdilaab sa gugma alang sa imong balay ug maghayag siya ug mapuno sa kadasig dinhi sa imong simbahan. Itugot nga pinaagi sa iyang pangama kami magmainiton sa mauusab nga espiritu o magalakaw kanunay nga mga anak sa kahayag. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa basahon ni Propita Ezekiel. Ipakita ko unsa kabalaan o kahalangdo ng akong ngalan nga inyong gipakaulawan aron makaila sila nga ako mao ang Ginoo pinaagi sa akong buhaton kaninyo diha gayud sa ilang atubangan. Kay kuhaon og tigumon ko kamo gikan sa nagkalain-laing nasod ug dadon ko kamo balik sa inyong yuta. Bubuan ko kamog limpyong tubig ug malimpyo kamo sa tanan ninyong kahugawan, lakip sa inyong pagkamakidiyos-Diyos. Hatagan ko kamog bag-ong kasing-kasing ug bag-ong espiritu ug kuhaon ko ang inyong matig-a nga kasing-kasing ug ilisan ko kinig kasing-kasing nga masinugtanon. Ibutang ko sa sulod ninyo ang akong espiritu ug himuon ko kamong masinugtanon sa akong mga gimbutan ug mga lagda.
Adto na kamupuyo sa yuta nga gihatag ko sa inyong katigulangan, ug mahimo na kamong akong katawhan, ug ako mainyo ng Dios. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Ibubuko kaninyo ang malinis nga tubig, ug hugasan ko ang tanan ninyong mga sala. Ibubuko kaninyo ang malinis nga tubig, ug hugasan ko ang tanan ninyong mga sala. Usa ka malinis nga kasing-kasing, gama dinhi kanako o Dios. O usa ka makanunayong espiritu, bago hasulod kanako. Ayaw ako'y salikway sa imong atubangan, ug ayaw ko hagikan kanako ang imong balang espiritu. Ibubuko kaninyo ang malinis nga tubig, ug hugasan ko ang tanan ninyong mga sala. Ibalikan ako ang kasadya sa imong kaluwasan, ug padayon na dinhi kanako ang mauyunong espiritu. Tudluan ko ang mga malapason sa imong mga dalan, ug ang makasasala mamalikan nimo. Ibubuko kaninyo ang malinis nga tubig, ug hugasan ko ang tanan ninyong mga sala. Kay dili ka mahimot sa mga sakripisyo, kung maghalad ako og halad nga sinunog, dili ka mudawat niini. Ang akong sakripisyo, O Dios, mao ang mahinulsulon nga espiritu. Usa ka kasing-kasing nga mahinulsulon ug mapaobsanon, O Dios, dili nimo tamayon. Ibubuko kaninyo ang malinis nga tubig, ug hugasan ko ang tanan ninyong mga sala. Ang Ginoo naghatag og kaluwasan, dalaygon siya lamang sa tanan. Alleluia, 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 alleluia. Ang Ginoo manaa kaninyo.
manausab kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Mateo. Himayaon ikaw, O Ginoo. Migamit na usab si Jesus og mga sambingay sa iyang pagpakigsulti sa mga tao. Ang gingharian sa langit sama sa usa ka hari nga naghikay og usa ka kumbira sa kasal alang sa iyang anak nga lalaki. Gisugo niya ang iyang mga sulugoon aron pagpahibalo sa mga dinapit nga paadtuon na sila sa kumbira apan mibalibad ang mga dinapit. Busa nagsugo siya laing mga sulugoon o giingnan niya, sultihin ninyo ang mga dinapit nga andam na ang kumbira, giihaw na ang akong mga baka ug ang mga pinatambok nga nati ug nahikay na ang tanan. Pangari na kamo sa kumbira sa kasal. Apan wala magtagad ang mga dinapit ug nagpadayon sila sa ilang mga buluhaton. Ang usa miadto sa iyang uma, ang usa sa iyang tindahan, samtang ang uban midakop sa mga sulugoon o gibunalan o gipatay nila. Tungod niini, nasuko pag-ayo ang hari o gipadala niya ang iyang mga sundalo o gipamatay kadtong mga mamumuno o gisunog ang ilang syudad. Unya, gitawag niya ang iyang mga sulugoon o giingnan, andam na ang akong kumbira sa kasal, apan dili angay niini ang mga tao nga akong dinapit. Busa pangadto kamo sa kadalanan ug dapita ang tanan nga inyong makaplagan. Ug ang mga sulugoon nangadto sa kadalanan ug gidala nila ang tanan nga ilang nakaplagan, maayo ug dautan, ug napuno sa mga tao ang dapit nga gikumbirahan. Unya misulod ang hari aron pagtan-aw sa mga dinapit ug nakita niya ang usa ka tawo nga wala magsulob ug bisti sa kasal. Gipangutana siya sa hari, higala, giunsa man nimo pagsulod dinhi nga wala ka man magsulob sa bisti sa kasal? Apan wala mo tingog ang tao. Unya miingon ang hari sa iyang mga sulugoon, gapusa ninyo ang iyang mga kamot og tiil ug ilabog siya ngadto sa kangitngitan sa gawas. Didto maghilak siya ug magkagot ang iyang mga ngipon. O gitapos ni Jesus ang sambingay sa pag-ingon, kay daghan ang gidapit, apan jutay ra ang gipili. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Ang sambingay ni Jesus, nagsintro ni siya sa duha ka klase sa tao nga iyang giatubang niadtong panahon nga dinhi siya sa kalibutan. Una, ang mga tao nga gitawag og piniling katawhan sa Dios nga mao ang mga Hudiyo, sakop sa banay sa Israel. Og ang ikaduha, mao ang mga pagano, kana mga tao nga gitawag og mga hintil or way mga pagtuo sa usa ka Dios. Nya matud pa ni Jesus sa iyang sambingay, ang mga dinapit or kadtong mga pinili nga katawhan giimbitar nga ngari na mo, tambong na mo sa kumbira. Ang kumbira mao ang the union of the faithful, ang katilingban sa mga matuuhon. Ngari na mo, pasabot, pakighiusa na mo. Ningon ang usa, di apamangko dire,
negosyo, di pa man ko diri uma, di pa ko diri giatiman, mga pasangil ba sa ilang personal nga mga agenda. Di sila makighiusa sa katilingban, nya adto lang sila sa ilang mga personal nga mga tumong. Na pagiuban gihasulan sigurong gisigihag imbitar, ang gaimbitar gipatay, gibato. Lingay mong tupad ina, di kahasulan sigihag ingon palit mog slot o palit mog raffle ticket. Di mo hasulan ana. Nga mantingali ako kay bawa, pero basig na abay maminaw sa ako bang humili ba niya. Inig sulti na nakog slot o kaning ni ang raffle ticket o kaning ni ang kulumbari nga atong gibaligya, basig ay naraman na sa cellphone, basig i-change nila ang channel ba, patyo nila ang akong mensahe ni anasad mga ana ba. Usay hasol man kana sigyang kag murabag kana bang iro bitaw or iring anas lawom sa lamisa magsigig kabkab nimo, magsig ana ba, sig kabkab kay mangayog kaon duga may hapakon ana. Pero mao day na style sa Ginoo, magsigigid siya og imbitar, sigig imbitar sa kumbira, sa kahiusahan. Mao na ang atong simbahan ug ang atong nasod ug ang atong kalibutan musinati gid niya nang gitawag og panagbangi, panag-away. Bisan sa panahon ni Kristo nag-away ang simbahan, ang mga leaders. Hangtod karon mao nay kahimtang panahon ni San Bernardo kining ato rong kaning gi-celebrate nga santos, panahon ni St. Francis of Assisi o uban pa, sigig yung away ang mga leader sa simbahan. Unya, ang gisugo os Ginoo nga tighiusa mao ning mga tawo nga santos og kinabuhi. Mga balaan ba? Mga balaan. Lingay mong tupad ina tighiusa ka. Tighiusa o tigbungkag. Kana bitang libak-libak sa mga pari, tali sa mga pari, tali sa mga madre, tali sa mga organisasyon simbahan, libak-libak ba, labaw na gyud tali sa aning mga politicians, mao ginang tigbungkag. Nya kanang tig-apil anang mga libak, pangdaot anang ilang isig katao, mao sad na sila ang agents of Satan. Tigbungkag. Kana sang muralagwa ba imong baligyaan og raffle ticket, muralagwa indifference, way paki sa katilingban. Nama sa doon sa ato, sa atong nasod kanang way paki, gilunupan na ta, wa na perting daghanang basura, purting pinatyanay karon ang mga estudyante, pamatyon sa isig ka estudyante, way paki. Mura lagwa. Anha na lang sad sila mulihok kung usa na sa ilang mahal sa kinabuhi, mao na sa gipatay. Orang ilang balay mao gibahaan. Pero samtang wa sila mabahae, moingon lang, sige lang, alam mo. Gisakitan ka mo aning pagbaha karon sa atong nasod, tibuok nasod kada uwan mo baha, gisakitan mo ana wa. Naarabay mga senador nga moingon, litas move on. Di na ta magsighisgot anang flood control, litas move on. So pag move on nimo ana nga tibuok nimo dihang lugar pulos na tubig, di ka makahuna-huna sa flood control nga gipangkawat aning ni ang mga buangon kaayo, mga buaya kaayo nga mga kuan ato mga leaders. Mao na ang nahitabo gipamatay sa Ginoo or sa hari ang misalikway og midagmal sa iyang mga sinugo. Kita usahay suguon man kita sa Ginoo no nga para sa kahiusa, ako ang sugo nako nga magbaligya ra gyud ko aning mga slots, raffle tickets o kaning kulumbari nato. Ngano man mao man ni ang atong gitawag og point of unity. Sunan ka ana nga ang ato mga kaigsuonan nga naminaw aning akong misa
pila na ni Roy akong subscribers, mga 299,000 sa akong YouTube. Nya naapagid tayo mga gipang reblog nila, reblog siguro. Abot kinig more than 1 million kada adlaw ang maminaw. Pipila ni ini mibati sa atong panginahanglan sa makarong umaabot nga ugma sugod na natay sugod ng atong Paris Youth Day. Ingnan ko treasurer di adiri mga 160,000 nga gipangayo nga budget wa na rabatay kwarta pa dir. Nakuha din na malit og slot. Pila ra may ni palit og slot gahapon. 56 ra ka slot atong halin gahapon. Nagkinahanglan unta tag mga 10 minos, mga 4,000 ka slots. Ang ato rang halin 56. Ambot og 56 ra bay naminaw nako kagahapon. Inyong paminaw 56 ra. Niyoy, sobra kayo. Pero unsa may gibati sa uban, kanang wa lang. Wa. Pero congratulations sa nibati na ay pipila nga tuwa sa gawas nasod, na sa US, na sa Canada, na gani na sa Middle East, nga nagpada nato. Kadawat ko sa GCash, kadawat ko sa atong kaning bank account, atong bank account, no? Nya nakadawat ta pinaagi kwarta padala na gipada ba. Anara magin ang atong GCash, pero akong GCash murag hapit na mapuno. Salamat sa nagpadala niya ang atong bank account wa man ay limit. Padamo ani. So hinaton ta karong adlaw nakabati naman sad mo, mubati unta mo dili unta indifferent. Nya kung indifferente ka patyon kas Ginoo. Nilingay mong tupad ning na musugot kag patyon. Ning na okay ra nimong patyon kas Ginoo. Nya dili gani okay, palit dayong slot kay para na magamit nato. Pakighiusa dayon sa panginahanglan sa katilingban kay kani manggong needs. Mao gid ni ang makapahiusa nato. Kabantay mo kung naay mamatay sa inyong mga kaliwat ba, di ba? Di man gid mo kami, wa gid mi reunion sa akong kaliwat in town, wa gid mi ka-reunion sa labi na sa akong kaliwat sa akong papa kani mga ubod ambot kanus kami ani maka-reunion sa among kaliwat. Pero og naay mamatay, abot mi. Oh, ako'y magmisa naa sila na ako mag-abot palantanig naay mamatay. Mingon lang sa ko kinsa kay sunod mamatay nato no para kanang iyang kamatayon mao'y mahimong center of unity. Oh, kabantay mo basta naay mamatay magkahiusa magkita-kita mo ato mga dugay na kini mo mga kaliwat nga wa pa mo magkita. Kinahanglan yung naay mamatay. Ug unsa man ning kamatayon mao na gibuhat ni Kristo, namatay siya para magkahiusa ta. Sama anang pagpalit ni mong slot, palit ka og raffle ticket, labaw na gyud mo palit ka aning atong kulumbari. Ana kay dako-dako man gini siya nga matabang. Murag imong gipatay ang imong personal nga gusto. Haron imong himuon ang katilingbanon nga buhat. Nya sa imong pagbuhat niya na mahimo kang center of unity. Muna ang mga santos ilang gipatay ang ilang personal. Gibiyaan nila ang ilang kaugalingon, gibiyaan nila ang ilang pamilya, hastang ila ganing panginabuhi, hastang ilang comfort and kaning gitawag nato mga pleasures in life. Ila nang gibiyaan, ilang mga alahas, ilang balay, ilang yuta, ilang dungog, gibiyaan ang uban ani nga priso, ang uban gipang martir, samang Lorenzo Ruiz, sama nilang Pedro Calungsod, nibiya ba? Pero nahimo silang center of unity. Dili lang sa ilang kaliwat, kung dili sa tanan. Sa dito pa ko sa Guadalupe, simbahan, alagad ko dito, ako'y leader sa Legion of Mary, Curia, dito sa Guadalupe. Ako sa leader sa among mga choirs. Ako mo ay murag tig-organize
coordinator sa tanang choir sa simbahan. Nya leader po ko aning apil sa ko aning basic Bible seminar kanang si Simple, murag kami mo yung mga leaders dito panhouse election. Nindot ba ya? Pero nagtrabaho ko ato, nasa ko ato'y pangasawunon nga uyab. Ana, ako sa breadwinner sa among pamilya. Okay naman gid to. Pero gitawag man ko sa Ginoong pabiyaon ko didto para musud sa seminaryo. So gibiyaan ako akong uyab, gibiyaan ako ang akong trabaho sa land bank, gibiyaan ako ang akong balay, akong pamilya nga naiduha ka buok paralyzed, akong papa o ang akong maguwang. Biyaan ako among parokya nga lingaw na ta kay kwadto. Perti na kong hilak ato. Pagbiya na ko, hapit ito moabot o sa katuig na hapit kada gabi maghilak ko. Nana, gikan mga March 1994 hangtod mga January 1995. Sige hilak-hilak. Ana. Pero sa dihang ako nagyong nakita na mao na gini ang gustos Ginoo, gituman gid nako, ginganlan ko atos uban ako mga kaliwat nabuang naman tingin Isyano tingali. Gibiyaan man ang daghan kay grasyas Ginoo unya. Musud man anang way siguro. Wa may siguro ang pagsud sa seminaryo. Pero karon nga nagbarog na ko sa inyong atubangan. Kamo'y pasultihon, sakto to akong desisyon o sayo? Kay nakapahimos, mamudini. Tinuod ako bisan ako. Kay karon naatiman gyapon ako ang akong pamilya. Sukad pagsuod ako seminaryo, wa man gyud mabiyae na ang akong pagampo, nya unay mga problema makatabang rapod. Gani nami dagkong problema nasulbad financial, nasulbad tungod kay na ako sa seminaryo, daghan ang maluoy. Pagkakita nila nga wa na ko'y trabaho, nya akong papa hapit na mamatay, mga 2 months after ko nisulod, daghan sa nitabang. Na ospital na sa dakong maguwang, sudguwa sa ospital, katong paralyzed, daghan kay mutabang, wa ko'y bayronon. Ospital among kamanghuran, operahan pas kasing-kasing, niyato ako sa seminaryo, dako kay gasto, daghan kay nitabang, tungod kay na ako sa seminaryo. Adi mo to? Lagi. Abi na ko bang, mawa na ning financial karon kay wa na ko'y trabaho. Daghan man kay nitabang. Alabaw na gyud karon na pari ko. Ang ginahanglan akong mga milyon-milyon para sa parokya, para sa mga katawhan na naigo sa mga kalamidad. Musud sa mga milyon-milyon. Nga naman, kay akong gipatay ang akong personal standards. Muna karon nang imbitar ko ninyo kung gusto gani mo nga makasinati sa gitawag og kumbiras Ginoo, patyan ang inyong budget. Uy. Patyan ang inyong budget nya palit mo sa atong slot kaning PSBP. 100 ra gid ni. Kuwangan patag mga naas mga almost 300,000 para sa budget nato sa mga youth karong Biyernes, Sabado o Domingo. Dali ra kay ni. Kamong tanang naminaw nako, palit lang mo 100 usa ka slot. Sobra man gyud mo sa mga 50,000 ang naminaw. Kinahanglan na tag 3,000 unta ka slots. Pero inyo nang ihurot ang 50,000, napamantay Camino Festival inig ka October 10 ikaduhang Sabado sa Oktubre ato man sa nang gamiton 100 ra magkahiusa na ta makasinati na ta og kumbira nya kung gusto mong mutabang sa atong mga projects napatay mga bayronon aning dulduol pa ni mga ang ato rong naagi na para sa nis mga sobra sa nis mga 3 million o nagkinahanglan pud ta ani sad og mga siguro
Pila man na kakuan. Kinahanglan tag mga 30,000 ka mga tickets. Nya, ang palit mo. May duha ra ka buok ni tubag. Kanang wa mo tubag, mga patyono na mo sa Ginoo. Pakighiusa. Tagsara ka ticket. Sus, ka simple ana, 300 ra gyud ni tanan. Nya gusto pa gyud mo nindot nga kuan, gawas nga makagamit mo, makapahimos mo, makatabang pa gyud mo simbahan. Ang atong kulumbari, katong sa Sabpilisco, to ani didto sa Liluan. Kada ani unit mapahimuslan ginis 6 ka tao, 6 ka earn sa tumasod, ug bukog duha. Nya parisan nimo earn, pwede maparisan og 3. So 5 upat ngadto sa 6 gini ka tawo ang makagamit nga makasuod ani basta imo ning paliton. May karon kay pre-selling pa. 5,000 ra imong ihatag. Nya pwede na nimo isettle ang amount. 70,000 ba imong kwaon, 80,000 ba, 90,000. Nya makatabang sa katilingban. Ingka, oy, di man ko mo gamit anak pader. Kay layo mang amo. Naamang gani ni palito sa California, nya nagpuyo tuara sa Mindanao. Unsa may iyang tumong, makatabang simbahan. Nya ato ra sa nang ibaligya, inig kahuman na sa atong building, kaya naamang gyud mo palit ani later. Kamong nipalit karon sa pre-selling period, dako na kayo nig-increase sa inyong murag mohoglag puhunan ba. Nya kon gusto sad mo nga dili mo negosyo, o pila sa ginansya, i-donate lang sad balik sa kuan, simbahan. Or ngadto sa inyong mga silingan nga naay gubaon og balay, naay way ikatambal. In short, gihimo ni natong project para gyapon is kahiusahan sa atong katilingban. Sige, last na lang lingi sa imong tupad. Ing na aron dili tapat yon, paliton taning 3. Ing na ba? Aron dili tapat yon sa Ginoo, paliton taning 3. Kay magsigi lang tagtigong sa kwarta, mapatay ang inyong kalinaw, kay manag-away na mo, sige mong paningil anang utang, sige mong pantigom anang inyong mga butang, sige kag pangasaba sa inyong mga kaubas balay. Way kapuslanan, mga matay ta nga dili malangit. May nang mamatay ta sama ni San Bernardo padong sa langit. Ato sa nang ipangandoy sa atong mga leader sa atong nasod karon. Makighiusa unta sila sa usag-usa, labi na gyud sa mga gibahaan karon, labi na gyud sa nag-antos karon. Ang ato untang mga leaders dili unta magsigi lang sa ilang personal agenda, labi na gyud ang ilang pangwarta, kanang pagkupot anang ilang gahom. Ang Ginoo mo patay ninyo, dili mo pasayloon sa Ginoo. Pero doon natay pagbago, transformation, di sadta hikawan sa Ginoo. Matod pas Ginoo diri sa unang pagbasa, ipakita nako ninyo, bag-oho nako ang inyong kinabuhi. Matod pas tubag sa Salmo, bubuan ta mo og limpyo kayong tubig. Ang Ginoo mohimo ana. Ang ato ra gyud ang pagbiya sa atong personal nga gusto nya mosunod tas imbitasyon sa Ginoo, labi na gyud sa katilingbanong kalihukan o kaayuhan. Manindog ta mga buutan. Mga igsoon, ang Dios nagdapit kanato adlawng tanan sa pagbuhat sa iyang buluhaton o pagtambong sa iyang kumbira nga langitnon. Muingon kita, Ginoo pamatia kami. Ginoo, pamatia kami. Nga ang simbahan dinhi sa kalibutan, padayong mulambo og magkabig og daghan ngadto sa kumbira sa gingharian sa Dios, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia kami. Nga ang mga adunahan og ang mga kabus managsamang mutubag sa tawag ngadto sa gingharian, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia kami.
nga pinaagi sa pagbaton og putli og mahinulsulong mga kasing-kasing, makaplagan kitang takos nga mosulod sa kumbira nga giandam sa Dios alang kanato, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia kami. Nga dad-o nato ang Dios nung kaluoy ug kaayo ngadto sa mga masakiton ug sa mga nanag-antos, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia kami. Nga si Halangdong Teofilo Kamumot, isipon unta sa Ginoo nga takos nga mabayaw ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia kami. Nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan pinaagi sa pangama og pagiya nila ni Santiago Apostol ug San Vicente Ferrer, magmalampuson og mahumanunta, sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia kami. Nga ang tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan nga mihatag og pinansyal ug lain-laing hinabang ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi. Malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia kami. Nga ang mga nangamatay magpuyo didto sa balay sa Ginoo o magsadya didto sa kumbira sa kinabuhing tunhay, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia kami. Langit nun og maluluyong Amahan, dawata ang among mga pag-ampo, isip imong mga anak o mga dinapit sa imong gingharian, kay amo kining gituboy nganha kanimo uban sa gugmag pagtuo pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Unsay igasa ko kanimo tungod sa imong kaayo. Iluwas mo ako ikan sa Mga igsoon, pagampo kamo aron kining ako ug ang iniyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan, makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig ug paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. Ginoo, naghalad kami sa sakramento sa panaghiusa o panagdait nganha sa imong kahalangdon. Kami nga naghandom kang San Bernardo nga abad nga dungganan sa pulong ug sa buhat, maningkamot unta gayod alang sa kahiusa sa imong simbahan. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo, Manausab kanimo. ibayaw ang inyong mga kasing-kasing, Amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kay ikaw nagapalambo sa imong simbahan pinaagi sa gahom nga kanunayng bag-o diha sa kahibulungan nga kinabuhi sa imong mga santos ug naghatag ikaw kanamo sa dili kaduha-duhaan nga timaan sa imong gugma. Ingon man aron madangat namo ang kaluwasan, nadasig kami sa bantog nilang panigingnan
ug natabangan kami kanunay sa ilang mahigugmaong pangaliya ug busa uban sa mga anghel ug mga santo sa langit. Nagasangyaw kami sa imong himaya duyog sa ilang wayhunong nga pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya, usana sa kahitasan. Daygon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo, usana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos, ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo ang among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og paan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi, tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis. Mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag ni iningadto sa iyang mga tinun-an og miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o og tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mubalik nganhi. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan, niining pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himo ang kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himo ang mahingpit kami diha sa gugma uban ni Leo ang among Papa, ni Alberto ang among Arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga niya nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles, kang San Pedro Kalungsod, San Lorenzo Ruiz, Santiago Apostol, San Vicente Ferrer, San Bernardo, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw ang himayaon, pinaagi ni Hesukristo, imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya, gihatag nganha kanimo makagagahom nga Amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa atong langitnong Amahan, ginamit ang mga pulong ni Hesukristo.
Pasaylua kami sa among mga sala, maingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo. Dili mo kami itugyan sa pagsulay. Hinunuan, luwasa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw na ining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunubos. Kay imo man ang gingharian, ang gahugan, himayan, hangtod sa kahangturan. Ginoong Hesukristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa. Ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyo. Manausap kanimo. Atong ipakita ang timaan sa atong panag-inig suunay. Peace be with you. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako angay nga mukalawat kanimo, apan ipamulong lamang ug mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk-ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Way sama ang huma sa Diyos alang kanimo, kinabuhi iulang aron ka maluwas, kalabasan adautan sa taong gipatas, pasaylugugman ihatag sa Diyos. Dul kaniya kay mamati siya, ug salig sa iyang
Magampo kita. Ang kalanon nga among gikalawat Ginoo niining pagsaulog sa pista ni San Bernardo, magpadayon unta sa imong buhat sa pagluwas kanamo, dinasig sa iyang mga panigingnan ug tinudluan sa iyang mga pagtulunan, madani unta kami sa paghigugma sa imong pulong nga nagpakatao nga mao si Hesukristo among Ginoo, nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Usa sa mga nindot nga gasa nga atong nadawat mao ang Dios nung kahiusa, divine unity. Kinahanglan lang yun nga patyo nato ang atong selfishness. Mao na dinhi sa atong parokya dunay 4 ka paagi nga makighiusa ta. Una, ang pagpalit og slot kaning KPS BP niya dayon tag 100 na palit sa tag raffle tickets tag 200 pesos aron mahiusa ta sa ongoing activities labi na sa PYD o niya og sa atong mga projects na makapahimuot sa Ginis Ginoo niya dayon pwede sad mo mopalit sa atong kulumbari. Kuntaka lang ang atong mga staff sa admin staff sa co-op ang niya sa atong screen. Niya dayon ang pag-support ninyo sa atong social media platforms. Labi na ning akong YouTube channel nga Padriciano Ubod. Tanawa lang ang number of subscribers para di mo masaag kay narabasa ni report nako nga hapit sad siya ma-scam kay ako nga mo'y gigamit niya dawat sa slot ba perti pang kugihana mo yun sige ipadana may gani kay iyang gi-verify sa atong gisigig flash din nakakita siya uy di man ni kang Padriciano iya pa kanong gitistingan asa nako ipada hatag da yung GCash account di man sad mao ang atong GCash number so mo na tanawa gining atong GCash account kining ato dinhing bank account og ang mga ngan nga atong gisigig flash din aron di gyud mo masaag nya kun mahimo tawagi kay niingon sa tong nagpada iya kunong gitawagan di gyud kuno motubag pero inig text niya mopadaon ta ko karon motubag dayon ang buangon ba pero sige lang kay naa magyud in taon na inaning kamot paggamit sa tungan mo nang kuntaka gid kaning atong gisigi og pakita dinhi. O pinaagi niini mahimutang bag-ong katawhan sa Dios nga makatambong siyang kumbira. So ugma magsugod na ang atong PYD, mga 700 youth nato ang mag-encounter atong iampo Ampo nato nga maayo ang panahon yang atong mga batan-on unta mahimong instrumento puhon sa kabag-uhan sa katilingban dili ning arong nag-anam ngilngig ang gihimos mga batanon uban na ang premarital sex, na ang violence, na ang kanini ang addiction to gambling and drugs. Lisod kayo no? Malusno gid ta. Muna maghiusa ta, sakripisyo ta. Ang Ginoo anaa kaninyo Manausab kanimo. og manalangin kanato ang Dios nga makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa atong padayonon kini pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Dios. Magampahan kita karon mga anak sa Dios, nabulahan kitang tanan sa iyang bendisyon. Atong daykon ang Amahan, ang Anak ug Espiritu Santo, karon ug sa gihan atong pagsimba.